Telas gawa itong pagpangawa itong kanding eh. Kulutahan sa mga kauban na to. Magutoy. Nagbantay dito sunahan ko niya. Pagbalik na ko, punog naman kayong duha. Mahay dyan ko ato na, gibiyaan na ba ito na ko. Una ko ito kay akong tanaw nito, ug nabay nagbantay dito. Kaya para nga, ang kanding, mulapos gina ang kanding. Sus, tanaw na ko. Kulutahan naman. Kindahin sa pa may moduol ito na kulatahan na magpabunog kagapil. Dagan lang sa to. Kung maayo ani ron. At tuon doon ako kay nablaka na kay gorilla. Suwaya na og duol dito. Anong bunog mo ka? Ang liray. Nyagi si Mana nasakpan ngawat ni kanding sukuan buntot. Stang buanga. Ako pa siguro ako mo bunog kayo. Stang. Kung ako pa siguro nangawat to bay. Budlay, wagi sipya. Karaan kong kawatan sa mga kanding. Wagi palpak. Mauna ba, apil ka sa mga grupo. Maapil ko sa iyong grupo. Ug ato itong kawaton, ug balik niyang kanding. Ug pakit-on di ka, kung saan ito pagbitwang siyang kanding. Magilak lagi ito lagi dugo. Mga buang ah. Wangan mag-usa. Saan to usa? Saya naman nagnaong ng naadya. Hindi na maon. Ulot buhok tong kauban mo nangawa to kandi. Parang buwaw naman. Taon mo namin. Uy, pre! Oh, pre! Saan man na yung naong, pre? Wa man ka ni balik noon. Giingan di ka ni balik. Sinsya dyan kayo, pre. Kay niana bitaw ko mo, pre, nga mubalik. Kung yung saon man nga, napamidagang tao dito. Tanawa ang resultang nauro, pre. Lagi, pre, suri dyan kayo, pre. Okay. Suri dyan kayo, pre. Saon man, pre, nga wa mo ko kabalik, pre. Kay naa may daghang tao dito. Ya pagtanaw na ko yung, pre, gipangulata mo, pre. Budali, balik pa ka, pre. Masa na ko, pre. Suko kayo itong buhok ilok ito sa buntod. Piat kita to, pre. Kay wams ta kabantay, good nga. Mata de, ay nga hingatugom da kay nakitapulan man na siya. Maog ilok pa. Hindi nga siguro ito maglaw pa. Wa kita kabantay ato. Piat kita to, pre. Mga to, pre. Naay mo sud bago, pre. Eh, sa pangani mo, Tiriyo day. Tiriyo. Tiriyo. Buspoldo day. Buspoldo. Ako yung leader lang. Yung saon na si Piat ko itong pagniagi ba. Saon man, ako yung una dito niya. Pag balik na ko, paglili na ko, ipangulatan na. Nasakpa naman. Ako may kabantay ko na itong time magod. Nga naade dito nga. Nangumpay di ay. Tinuglaw ba. Putanaw niya, wala ng kanding daddy. Siyempre, nangita siya. So kaya anduha, kay dugay mo sa kayo naka gawas. Di may kagawas nga ang kanding na bitik dito sa tuod. Ay sus, mausa di ay. Ang PC, nahigot ko dito siya ang kanding, naguroy mayo. Gabi, ano lang naman dito, naglayat din. Natutaptan mo yung ilok eh. Disgrasya kita to. May mayo ni, sabuta tong mayo. Sa man, kursunado ka mapil sa mong grupo. Kursuy ko na, pre. Dugay ko pagkikita ko kawatang kanding sa una, pre. Akan na may ganahan ako, pre. Akan na ganahan ako, pre. Sa man, kining, sa may record mo. Sama. Kuan, sogda na itong kawat, pre. Naki-record sa man. Agi ka pangawat to na. Oh, lagi, pre. Kana, ganahan ako. Ya, basig-sige ka kasakpan Ay, pre. Wagi palpak, pre. Pila nga kanding ikawat ako, pre. Akan na may ganahan ako. Karon, sugod karon. Certified, kawatang kanding na ka. Sige, pre. Oh, sige, sige. Ako itrada to, pre. Sige, wala problema. Way palpak. Sabutan mo ning maayo karon. At tayo, di ko kalimot sa kung nagkawat ng kanding. Pagpapard na sila. Uy, siga, Dres buntod niya, kawatan ko kanding. Di ko masugot na. Kinahanglan, maghimo kong solusyon para dili ko kawatan. Ito kasi buntod, be, muragwan ang paglaan ni agaw dilping ito. Akong agong na to, kay musta ko sa mga kanding na to, kay bukdir ang mama, magpalit ko. Lah, tora ay! Go! Tayo, murag problema doon kanya ng gagaw. Ito, ano naman? Go! Ay, ikaw. Musta naman kanding na to, Dragaw? Mali ikaw. Kanding tao niya taga si Mana, gaw. Doon mga tao, ikaw niya. Porting bunuga sa nagkawat lagi. Ako manaptan dito sa unahan. Gusto mong pag nila diri nga, kabunturan nila, gituyon diri sa kabuntod nga, tuyuon man ni diri. Wata to ni mo ang angagaw. Ay, wala si problema nung yun eh. Nakabunog yun nung katon lang duhagit. Ay, kaso nga, nakabawas siguro ko. Problema ni, natugon ko gaw. Yung ako raraw sa diri. Ngita lang yung solusyon lagi nga para dili makawat ang kong kanding. Nya, unsa may nahunaw na ano mong solusyon gaw?
na ako hinunaan gaw. Akong triningon og karate. Oh no. Makaya ka na mo gaw nga gamay ang kinag-utok ng kanding. Magkaya ra lagi gaw. Utok ka ganang kanding gaw. Salig lang ako gaw. By the way gaw, asa day mong kanding gaw? Tuara gaw ay. Wa tayog na ako sa mong kanding. Guwa naman kaniglaong imong kanding gaw. Saan mo ram naghipa gaw? Giyulilo mang nawan ni gaw. Diha lang gagaw ha. Kung nag-anang kong kanding gaw. Ah, sige gaw. Kanding. Mo ni kong kanding gaw. Mo ni. Sus. Ug nakawat pala gito gaw. Murag karon di ko katugaw. Mo na yung kanding gaw. Huwag nagnaong nga nagod gaw. Pa mang naong nga nagaw. Taas pa kay buhok. Pila na katuig gaw? Mga 3 ni katuig gaw. Bantugra na. Gaya lang yan, ang buko gani gaw, murag di na nagyo ni mga bali, itong mas kaguwang. Ah, pakit mo tikas mong kanding gaw, kapte gaw, ako ni tradingon. Gaya tingnan ka naman. May labar ko ni kong kanding. Me, ug unsay akong istorya ni mo, me ha, sundon dayon ni mo, me. What? Magpisan di kami para di ka makawag yun, me. Taro nga, me, self defense ko na ni mo, me, para na yung mga awat, me. Kami ha? Bet kong kanding ko sa? Ha? Yung kanding gaw. Lasa namin para di ka magkawat niya. Sundan. Bilawas yung kanding mo sa. Oh, go. Oh, ato sa kasamuha gaw na. Nangita tagkaon ito gaw. Tagay nagmay gaw. Ay, go, go. Gimo kong daton sa inyo hago. Oh. Mukuyo ka na mukuyo. Dugdugda na siguro lang sakpo sa inyo hago. Yung kanding gaw. Ah, nananigaw. Lima nigaw ang kanding gaw. Kita na bitaw kato kung may manghilabot. Mga rati, mga gede niya kong kanding. Ang pagpisan, di ba kita ang sigato? Ah, sweet to ganyan ay. Dito na gani, para tayo ka nalabay ka dito sa ubos pagsika niya, di ba lagpot mga ang kawatan ni sunod og memory dire. Sus bilib ko sung kanding gaw. Yato na ta. Sa ikaw. Yato na. Sige. A few moments later. Sugdan og pagpangawat na to yung kanding. Ato to suwayag ka. Di ko matuo nga di kito makawat kanding nga eh. Siyar to ko sa kabuk. Siyar to eh. Usar to kabuk nagbantay dito niya. Hadlok ta. Siya to doon kay tirano naman kuno kayo. Ato na suwayan ang iyang abilidad. Ato ko aton to. Ano sa Suwayan to ng abilidad di Karon? ba? Wala sig duwe taos buntot gaw. Suwe, ato asa dito basig way tao. Ikaw kawatan mi ka. Tanawa jud ko. Asa napita gaw? Kana diyang butura, way lain niya kanang diyang butura. Ako testing nga gaw. Makawat lagi na gaw. Salig minimo kay bagko ka membro na mo suwayan ang abilidad di mo. Sige, dugay na siguro ako pagkanding sagod. Aw, suta beta na to ron kung sa gid mo abilidad ron. Para mo believe sa gid minimo. Sige gaw. Oh. Testing nga to karang gaw. Ato. Oh, natutoy niyang hambog dito. Mailhan mo gina nato ang iyong style niya kung saan niya pag verify dito ug naabag itong tag-iya. Tanaw na to. Dapat ang forma na. Tuwatan to forma pero wa ko salig pero magmulayo. Wala yung kayo no? Pero tanaw na to kay ana man siya nga wapay palpak yung pangawat ug kanding. Ato tanawon. Sekarang kanding, aku ni balikun. Kuha lagi ng kanding na. Pre, good news pre. Way tao ang buntod. Pero na ang kanding dito. Mayo pre. Usa man pre. Oh sige pre, to na to. Sige pre. Kuha lagi ng kanding nga pre. Sige pre. Kawat lagi na. Kapawas kining ng bulo pre. Okay pre. Oh pre, sekarang kanding pre. Tapi tinura pre. Sama pre, ito na ko pre. Iki una pre, No. iki una pre. Sige. Pre. Lungher mo na pre. Sige pre, nausap. Nausap na pre. Lungher ki pre. Ay, para mag-upgrade ng kanding pre. Kasugod pre, nangawat ang kanding pre. Karoon mo kusungay kanding ni nani pre. Suwayan to na pre. Lami nagsapaw pre. Nindot nagsapaw pre. Ikaw kuno yung ano pre. Iya tulong pre. Sige pre. Kayo na pre. Paabot mo pre. Sige kanding nga karoon. Awa karoon. Kanding nga karoon.
Isuka ni kandingan. Bawa ni mga rati. Sukat ni kandingan dah. Pistik. Tingnan mo. Pre. Kita ka to, pre. Wanga, nilupad man. Lupad mo itong kaupan, pre. Ingon siya nga kamaog siya. Wapay palpak niya pagpangawat o kanding. Puro butal-tal man, pre. Buton si itong tuhana, pre. Ah, wa. To'y klaro tawa na, pre. Ako ko niya to, pre. Ay, kaya to, pre. Amping, pre, ha. Amping, pre. Kaya puro ako long hair, pre. Upgrade lagi ng kandinga, pre. Turo naman na, pre. Turo na. Oh, lagi. Oh. Wanga, kandingan. Wanga, kandingan. Kamao naman yung mga rati. Oh, naamo. Butal-tal man. May mga mo karati ang kandinga, eh. Kung magtuog yun. Tungod na siyang buhok. Masig. Anting-anting siguro na skanding ba. At may buhok. Pupuno, be. Subuyan ti ka, be. Karatihon ti ka. Paabot ka na ko. Pantay na ni kandinga na ko. Ang plus kumo na ko, be. Yawa! Suka ni kandinga! Yawa! Pre, tabang pre! Pre! Tabang pre! Pre! Tabang pre! Sus! Pagkanding pre! Pre, kasi pinakasuway nila ni pre! Manguli na ta pre! Pre! Wala na akong black eye pre! Wak kay kabuhok! Hey! Shout out sa atong mga go-vlogs dia. Okay, Jay, shout out ni mo dong. Hey, shoutout na ko sa akong amigo nga si Dave Dayanko. Huwag labi na po ni Nonoy nga nagkuhan sa barbecue sa ihang dapi sa kasada. Shoutout na ko, Jumar Mapon. Okay. Shout out ko sa tanan amigo, kamigan ako dira sa shop, sa gasa tibuok Talbukan. Alright. Shoutout na ko sa Shirek Channel at sa viewers. Pasensya na mo mga ka-vlog sa kay Sa mga girls. Lo, yawas kanding oh. Support sa mga boys. Oh, shout out. Sa akong asawa. Pasensya na mo guys ha kay nga black eye mi sa kanding guys. Gala ring anding. Subscribe na mo guys sa Chris Vlog. Turo na. Right. Chris Vlog guys, paki-pindot sa notification bell para updated ka mo sa mga bago na tong i-upload ng mga videos. Alright. Gang. Salamat. Sige, akong training ko karate kung kandeng ya. Okay, go. Ako trainingan ng kilat ng kanding. Sundame. Oh, go. Di ba nasunod, go? Lahat na namin para di ka makawat. Lente, kanding.